On Brother Nicolay, isip usa ka maabtikon nga moderator, usa ka presidente sa CFD mayong hapon. Og atong pasalamatan ang atong mga kaubanan dinhi karon atong kaatbang si Brother Kenneth Bustamante. Usa ka maabtikon igsoon og si Brother Joel Sedinio. Uban sa atong timekeeper Brother Douglas Arutsa mayong hapon kanatong tanan uban kanato karon Brother Veritas. Kung atong tunan pagayo igsoon ang tema isip usa ka apirmatibo. Pamatud-an ko nga ang baboy ug ang tanang mga mahugaw nga mga mananap sa daang tugon nga dili ipakaon nagpadayon nga mahugaw ug dili ipakaon hantod sa panahon nga Kristohanon sumala sa Biblia. Kinsay mo pamatuod ako? Asa na ako ibase ang akong pagpamatuod sa Biblia? Unsay pamatudan ang baboy ug ang tanang mahugaw mananap dili ipakaon? Tinaw. Nan kay niya may nisupakan Ang trabaho sa afirmatibo ang pagpabarog sa tema. Ang trabaho sa negatibo ang pagsupak sa afirmatibo. Nan karon, di modo kay ang supakon ang tanang hugaw mananap sa Biblia, iyan ang angkonon ngayang kanon. Klaro? Leviticus 11:46-47 na ngayon, kini mao ang balaod sa mga mananap og sa mga langgam og sa tanang mga buhi nga nagalihok sa tubig og sa tanan nga mga mananap nga nagkakabang ibabaw sa yuta. 47 sa pagbuhat sa kalainan sa mananap nga nagalihok sa pagbuhat og kalainan sa taliwala sa mahugaw ug sa mahinlo og sa taliwala sa mga mananap nga buhi nga dili arang makaon og sa mga mananap nga buhi nga arang makaon. Higala na ay balaod ang Dios nga gihatag. Dili ang mananap mo gibalauran, ang tawo mo gibalauran. Pagbuhat sa Dios sa mga mananap gibahin niyang duha, hinlo hugaw, arang kanon og dili arang kanon. Busa sa Biblia na ay mga mananap nga gimensyon. Atong basahon Leviticus 11:7 ug 8 kay niya may timang baboy. Kay ang baboy kay kini may kuko nga pikas og may tiil nga buak. Apan wala magapangusap, mahugaw kini alang kaninyo. Sa unod niini dili kamo magkaon og dili kamo maghikap sa mga lawas nga patay niini. Mahugaw kini alang kaninyo. Unsay nakahugaw sa baboy ang dili mangusap sa kinaon. Nan ang akong kaatbang hibalo na ko daanan ang bugba, ang baboy kaniya atong hugaw hinlo na karon. Pero pangutana, ang iyang pagkailhanan sa pagpagkamahugaw di na ba nato makita karon? Mao na iyang burden of dako kayo ni iyang problema. Kay kun ang baboy hinlo na karon di na makita ang ilhanan sa iyang pagkahugaw nga dili mangusap. Mao ni usa ka ebidensya igsuon nga ang baboy hugaw hangtod karon. Tinaw. Ang supa ko ni lubog ni sabot ka tinuod kay gilubog man. Now karon kay niya may tanang mga mananap nga apil. Leviticus 11:29-30 o kini sila mao ang mga mahugaw alang kaninyo sa taliwala sa mga mananap nga nagakamang sa yuta nga nagakamang sa ibabaw sa yuta ang milo og ang ilaga og ang halo ingon sa ilang matang og ang toko og ang banghitaw og ang tanuto og ang tabili og ang kameleon. Sa ato pa kay gisupak manis akong kaatbang, iya na rong isinggit nga pwede nang kanon ang toko. Pwede hinlo na ang taluto, hinlo na ang tiki, hinlo na ang balagtok. Kay apil manis sa mga mahugaw mananap. Apil ang bakunawa. Hinaot lang nga di ta pangutanon kung mabasa bang bakunawa sa Biblia. Maray na ako ipaningkamutan nga di ko niya pangutanon ana. Kay iyar gani na ipangutanan ako. Amuhin mo mandayon ko og ako anayon kondisyon kung mabasa. Okay. Now, di ba? Sa Leviticus 28:29-30 mayong balita Biblia. Mao kining mananapa nga nagakamang sa yuta nga hugaw alang kaninyo ang milo, ang toko, ang buaya, ang taluto, ang ibid o ang kamilyon. Ato pa, iyan na po ni pamatuod nga mukhaon na po siya buaya.
Okay, ang akong tema tinaw ang tanang hugaw mananap apil ang baboy. Di raman kay baboy. Mao bitaw ni. Mao bitaw ning tema ha. Nga wagi ko nagpanukunin eh. Nga naman, kay kun ang kunon sa akong kaatbang karon nga ang tanang hugaw og di ipakaong mananap sa daang tugon. Iya nang ingnon nga limpyo na og ipakaon na mapugos kog pangutana mukaon na ba siyag balagto karon? Klaro nas kahanginan. Now, unsa pa? Leviticus 11:29-30 Biblia sa Kristohanong Katilingbanong Edisyon Katoliko Pastoral. Ang mga mananap nga nagkamang sa yuta, hugaw alang ninyo ang ilaga, ang balagtok, og lain-laing matang sa halo, ang tuko, ang kamilyon, ang buaya, talo togibid. Ako rang gigamit ang lain-laing version sa Biblia sa usa ka bersikulo. Ngano man, aron sa pagpailas sa mga tao nga hangtod karon doon na daay mga tao nga mo deklarar nga ang balagtok, ang ilaga, ang tiki, ang talokto ipakauna. Kay kung di pa siya muangkon nga dili muangkon nga ipakaon na lang mga butang nga di supa ko ng tiba. Kay ang katumbas sa Biblia basta hugaw dili ipakaon. Nan kay gisupak man. Iya manggugit pugos ni ron nga hinlo na ni. Di ang katumbas sa hinlo ipakaon na. Okay, atong tanaw ni ang pagkamulaki ron. Leviticus 11:29-30 pulong sa Dios. Isipan ninyo nga hugaw ang mga mananap nga nagkamang sama sa mga ilaga, toko, tiki, halo, buaya, ibid og mga kamilyon. Ipaisip nga hugaw ang Diyos nag-ingon. Pero tingali alang sa akong kaatbang sayop ang Diyos. Kay ipaisip nga hugaw iya mag-isip og hinlo. Ipaisip nga dili pagkaon iya na mong ipaisip nga ipagkaon. Abisan pa ang Department of Health dili na musugutana. Usa man klase sa tao god. Muka og tiki, muka og talokto, muka og balagtok. Amo na tag-iring ana. Okay, tinaw. Dan karon, may apa? Leviticus 11:23. Mahugaw alang kaninyo. Usab alang kaninyo ang tanang gagmay mananap. Pakan nga naglakaw sa upat ang tiil. Apan ang uban nga mga gagmay mananap nga pakan og may upat ka tiil, hugaw alang kaninyo. Unsa man mga mananapa nga gagmay pakan sama sa pulgas, sama sa langaw, sama sa kuto, na perting problemahan ni ron. Kay dili man gyud siya makapugos nako karon og ingon nga wa nay labot. Kay baboy ray tima hinundumi ang gipirmahan tanang mata nga hugaw nanapsada ang tugon. Nasakpan na. Nabisto na sa kahanginan nga nayaday tao nga musupak nga ang pulgas, ang koto, ang langaw, ang toko, ang balagtok, ang talokto, hugaw og dili ipakaon. Kana gani mo atubang tagdebate, bantayan natong tema. Bantayan. 1 minute lang. Dahil salamat sa 1 minute. Busa mga kaigsunan ug mga kahigalaan. Niya pa sa Biblia daghan ba? Awad pala po sa second stand ako. Dili ipakaon sama sa tanga. Di na ipakaon, oy. Nagdahik sa dagang tuyo sama sa labod. Di na ipakaon. Apil na sa pagkamahugong mananap sa daang tugon nga hangtod karon bisan pa ang mabagang duot sa katawan mutuog yun ana nga hugaw hangtod karon og ang baboy linya ni anang mga mananapa nga hugaw hangtod karon. Higala og igsoon yun yung tema. Ang tema na pamatud-an. Nga naman, atong ipabasa niya karon nga ang pag-ingon sa Dios isipang hugaw ang balagtok, mingon na po siya sa daang tugon, hinlo na ang balagtok. Pag-ingon sa Dios nga, dili kanon ninyo ng mga mahugaw, sama niining mga matanga, balagtok, tiki, taloto, iyang basahon nga, kanon na niya. Ipakaon na. Daghang salamat sa tema nga atong ipamatudan. Adto ta
pagtubag sa pangutana. Okay, na tapos na ang ipamahayag sa tuig suon sa affirmative sign nga si Brother Mitchell Bendilio sa Seventh-day Adventist Church nga usa ka evangelist. Sumala pa sa tuang timekeeper na kuha na yung oras, no? Kaya ako lang ipahinumdom nga doon na 30 dili mula pa sa 30 segundos ang tubag, no? Muna nga doon ay 8 minutos sa pagpangutana sa debatidor. Ako yatag sa atong negative side nga si Brother Kenneth Bustamante sa iyaang pangutana ngadto sa affirmative. Bueno, salamat sa tinahod nga moderator. Ang atong unang puntos pangutana. Wala pa mauga ang laway sa mga gabil ni Brad Met sa imong pag-ingon nga ang baboy hugaw. Barugan ba nimo ni hangtod karon? Di ko barog kay kalingkod ko ron. Pero ang akong tema nag-ingon, ang baboy hugaw og ang tanang matang sa mananap nga mahugaw. Excuse me. Objection, Mr. Moderator. Excuse me. Ay, Mr. Moderator, gatubag ko. Objection, Mr. Misapaw siya, wapa ko na human. Okay, Brad Kenneth ato sa pagkanon si pamanon. Magbaton tag mayong pamatasan. Okay, but- Ayaw putla ang tema, kay ang tema ang baboy hugaw og tanang matang sa mananap nga mahugaw sa Biblia. Pero, Okay, ang sunod sunod pangutana. Uyon ka ba nga ang baboy hugaw hangtod ang tanang mahugaw nga mananap hangtod nining panahona? Uyon ko kay di ko mukaon og balagtok og tike og toko di parehan mo nga imo na kining sopa kay mukaon na kag balagtok karon. Ang Sunod inyong pangutana. libro gaingon nga si Ellen G. White og si James White mihab-hab og baboy. Ang akong pangutana. Excuse me, objection, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Excuse me. Mr. Moderator, objection. Okay. Ang tema sumala sa Biblia. Dili sumala ni James White o sumala ni Mrs. White. Objection, Mr. Excuse me. Moderator. Ang atong giron, ang musupat Mr. sa Moderator. Excuse me, Mr. Moderator. Okay. Ga-object ko, pagbato ng pamatasan. Ang giron sa atong tema, ang musupak sa balaod ng kasabutan, isipong pilde. Naamay James White dire? Sa tema na James White? Okay, Brother Mitchell, akong entertaino ng objection. Excuse me, ni-object ko sa iyang pangutana. Doon ako yung objection, Mr. Moderator. Okay, okay, but kaya ang iyang gipangutana, Tauro na, si Moderator, James White o si Mrs. White, wa ko nagpamatuod rin nga nikaon ba silang wala. Okay, atong Okay, Brother Mr. Mitchell. Moderator, Mr. Okay. Moderator, Okay, bud. pwede ba nimong hukman kung ang tema, ang pangutana ba nas tema o wala? Pwede bang ikaw muhukom, Mr. Moderator? Okay, Brother Mitchell, ang ato ang gipa-rules din nga ang pangutana naa diha sa tima. Excuse me, Okay. objection, Mr. Moderator, objection. Okay. Ang iyang pangutana, si James White. Si Okay, Mrs. White. Dili mabasa sa Biblia si James White o si Mrs. White. Ang among tema, sumala sa Biblia. Dili ta. Hinom mi Brother Kenneth, di ka makalusot o ako imo ikadibate. Ayaw dula Ang imong katungdanan, Brad Mitch, mauna ang pagtubag, ha? Maubita na. Mr. Ang imong pangutanan, Brad Mitch, mauna ang pagtubag. Okay, Brother Mitch. Okay. Busa sa pangutana. Okay, ang akong pangutana. Naratol. ang ay objection, ay komentaryo. Sunod pangutana. Ang akong pangutana, akong isangat sa moderator. Oh, excuse me. Dili, may objection. Dili, Okay, moderator ang iya ikadibate. Wapa ko kawan, Brad Mitch. Ako yung debate. Okay, Brother Mitch, patiwason sa natin. Okay. Akong isangat mo, Mr. Tinahod nga moderator. Okay ba? Kung kini mga tema, wala ba nahaom mga kong pangutana sa tema? Kaya kung wala nahaom ng naa, di na ko na ipangutana. Objection, moderator. Okay, ba? Ang iya... Brad Mitch, Objection. Objection. Okay, Ako na to. Brother Kenneth. Objection ko. Okay, ba? Mr. Moderator. Ah. Akong ikoreksyonan ang iyang pangutana. Kaya nigamit siya Mrs. White o Ellen G. White. Di na sumalas Biblia. Patuga-tugaman tagpirma og tayo magsumalas Biblia. Magamit mo na itag referensya. Mr. Okay, Moderator. Brad. Ako may balik ang Okay, akong balik. objection sa moderator. Sige. Ay, sa power remits. Sige. Ako may balik ang ang oras pundo ha. Akong ibalik ang objection sa moderator kung kini ba kung pangutana wa ba sa tima ikaduha sa Mr. Moderator. Okay ba? Wala gaingon din he nga way labot referensya busa akong balikon ang pangutana. Asalaan? Paghabhab ni Ellen G. White o ni James White sa baboy. Mikaon sila hugaw o wala? Mr. Moderator, wag ko nagpamatuod ni James White o ni Mrs. White. Pero, excuse me, tuan na siya ni Daga, ni James White o ni Mrs. White, kay di siya bungkag sa akong tema. Mr. Moderator, Okay, Brad, excuse me. ay lang komentaryo. Okay, ang iyang pangutana, nangutana siya ka ba yung James White?
Okay, ba? Wa ko nangutana ka ba yung James White? Kay si James White, ni Taog Baboy si Mrs. White, panahon nga di pa sila 70 Adventist. Okay. Wa mong gudi ka good. Okay, ito yung i-proceed sa lain nga pangutana. Mr. Moderator, mato niya nga wala, dili pa daw sila 70 Adventist sa itong panahon na sa paghabhabog baboy. Asa mabasa sa libro nga dili pa sila 70 Adventist sa itong panahon na. Sunod pa ni ay tubag Mr. Moderator. Okay, ba? Ni ay tubag. Ang atong tema dili kay si James White o si Mrs. White. Nilinggawas na siya. Wa na siya ni sunod sa pamalaod. Ang atong tema pamatud-an ko. O sa ni pamatud? Ang baboy o ang tanang hugaw nga mananap sa daang tugon nga dili pakaon nagpadayon nga mahugaw di pakaon hangtod sa panahon Kristiyano tuwa sa dagang Mrs. White o James White. Mr. Okay, Okay. Sunod pangutana. Mr. Moderator, ang akong pangutana tinaw. Tubaga ang pangutana, asa mabasa sa libro, imong gitubag ang pangutana na ko kaganiha, nga dili daw sila SDA ato busa akong gisunod ang naa, Mr. Moderator. Okay. Asa mabasa sa mong libro, nga dili sila SDA na itong panahon na Belvets. Tubag na ko. Ang imong pangutana gawas sa tema. Og akong tubagon, masaag tang duha. Wag yo ko nagpamatod. Unsang tuiga sila ni Kaog Baboy. Unsang tuiga sila na Adventista, nahibalo ko niya na. Pero kay di man tema, balik tas tema. Kaya ang akong gipamatod, ang dili si James White. Okay. Dili si Mrs. White. Ang Biblia. Sunod pangutana. Ang akong ikatang oras bro, ang akong objection sa tinahod ng moderator mato niya gawas sa tema. Musa pahuk muna ko atong moderator kung gawas ayog tingog permits. Oh, excuse me. Dili magkatingog. Why ka tungod ang paghukom ang moderator? Ang atong tema, Unsay- ang moderator mo isa pagpilde kung Okay. musopag task kasabutan. Walay James White, walay Mrs. White sa tema. Bosa si Kenneth Pilde na. Okay, Brad, Jud na. Sige, Brad, Kenneth. Mr. Moderator, ang akong pangutana nimo. Okay. Kung kani bang akong pangutana wa basti ba ikaw may moderator. Oo. Mato niya kagani wa puno sa tiba akong pangutana busa ikaw akong patubagon ana. Okay, sa Brother power Betts, permits, Jud lang, Brother atong Betts. respetuhan ang moderator. Sige. Okay, pangutana sa tugsoon ni Brother Kenneth Bustamante nga nagisgot sa ni James White, doon na may giisgutan nga bahin sa pagkaon. Okay. Mao na nga akong Ay, sabaw. gi-consider na tungod kay kani ang tema pod, Okay. wa man ni nag-iingon ko po dire o kana ang sumala sa Biblia lamang. Objection, Mr. Moderator. Objection. Sige ba? Ang akong tema, Mr. Moderator, wa ko gadalag James White o Mrs. White. Pero, Okay. Adili na to ikatingala nga what problema ana. Mabuta na wala. Mapusin na lang, pasin na lang. Excuse me. Wala ko'y problema bisan ang moderator o katolik sa FD, wala ko'y problema. Pero ang iyang tema, Mr. Moderator, layo ra kayos tinuod. Nga naman, tuwa siya ni dagan ni Mrs. White, tuwa ni dagan ni James White. Unya, wara ba kabalo kanos anak Adventista sila? Mr. Wow na. Atong ihatag balik sa moderator matod ba niya wa Okay, sa man. tima busa mato nimo na Mr. tima. Moderator, excuse me. Okay ba? Ako iyang kaatbang, dili ikaw. Supposed to be ako iyang pangutanon. Dili na kabalo mangutan ha. Objection. Okay, Okay, Objection yeah, niya, Brad Brad Betts. Kenneth. Objection gani, di ko isangat nimo kay kung tama ka sa moderator referee man siya. Oh, Ay pero sabaw. kinundumi nga dili ka pwedeng mangutanan niya. Ako yung mapangutanon. Matod nimo nga Okay, ba? dili Okay, kuno kini gawas kuno sa tima ang Yes, ko pangutana. kay wala James White o wala Mrs. White. Sino Mr. pangutanon? Moderator, gawas ba sa tima ikaw hukom? Okay, ako ang paghukom ni ini nga bahin lagi ani nga dunay pagpangutana nga Excuse me, objection. Ay, sa pawe ang moderator. Objection sa Ay, sa pawe ang moderator. Makaulaw naman ninyo na eh. Ay, safely po ng moderator. Ay, sa pawe ang moderator, Mr. Brad Betts. Ang akong objection, mabasa ba sa tema nga si Mrs. White o si Ellen G. White, si Mrs. White o si James White, ikaw ang tema. At ikaw baboy. Mabasa dili. dili ko pwede na pangutana. Okay, Correct. okay, Bumitaw na. Bumitaw na. Oh, moderator. Bumitaw na. Ang akong pangutanan mo, kaya nangutanan siya, nga uyon ba? Sunod ba sa tema? Pangutanan na. Ang akong pangutanan mo, mabasa ba sa akong tema? Nga si James White o si Mrs. White, ikaw baboy. Aron na ito, mag-consider na iyang pangutana, coincide sa tema. Mabasa dili. Okay, bahin magunian nga ako ang ano nga Referee ka ha, dili ka. nagpamatuod ka nga mahugaw. Bumitaw na. Ang pangutanan lagi. Ito na sa ang pangutanan, objection ako nila mo. Okay, oh. Ang pangutanan ako, naabay Mrs. White o James White, ha? Naawala. Wala lagi. Salamat. Pero Pangutana. ang pangutana nagdirekta man sa pagkaon. Wala nga i-consider. Okay, wala tayong problema. Consider na to. Kung nikaon si James White o si Mrs. White, wala ko'y problema diha. Okay. Ang akong problema, ang iya pagkatungdan na pagpangutana nga iya nga kunong hinlo na Okay. ni. Wala yung James White o Sunod nga pangutana. Okay, proceed, Mr. Brad. Timekeeper kay wa man kay problema nang naa.
nga si Ellen G. White ug bugaon og baboy lakip ang iyang asawa si Ellen og si James White. Karon ang pangutana, unsa man ni ilang gikaon? Hugaw ni Olimpio. Sunod, ani tibag. Hugaw na, kay panahon pa dili sila Adventista, pagka-Adventista na, di no, excuse me, Mr. Moderator, walay batasan ang taong kapakpak sa kagulingon. Okay. Okay, komentaryo Magpatuloy ba? sa batasan. Bad ay Magpatuloy sa batasan. Okay. Atong gipahulog siya. Excuse me. Okay, sige. Ay, di tanin niyo madala diri dula, no? Ang ako, muna siya, wa ko'y problema ang Mrs. White, wa ko'y problema ang James White, kay nikaon silang baboy, Okay. wa pa sila na Adventista. Okay, sunod nga Okay, Okay, ba? Apan, kaya nga itong tema, Okay. kapag kaon mo sa baboy, wa ko'y problema ang Mrs. White o James White. Sunod pangutana. Okay, bad sa timekeeper unsa na tong oras? Okay, 2 naman ang minutos. 8 minutos, no? Okay. Ato na yatag sa negative naman ang 8 minutos, bad sa pangutana. Wala pa, napay pangutana, Brad. Okay. Gigamit nimo Sige, ang Batken. Levitico Kapitulo 11. Doon na ba'y Kristiyanos nga giingnan anawa? Ate, ni Ana, ang Leviticus 11 akong gigamit nga ang balagtok. Okay. Excuse me. Okay, Excuse me, allergy kayo. Ang balagtok, ang taloktok, ang tuko, dili ipakaon. Hangtod karon, dili ipakaon gyapon. Kay hugaw, gawas nimo di ka hugaw kani kay di ka hugaw. Ang akong sunod nga pangutana, Okay. matod nimo hangtod sa panahon sa mga Kristohanon. Ang pangutana na anabay Kristohanon, Kristiyanos giingnan sa Levitico apa? Mutubag na ko, wa man ko nagpamatuod nga ang Levitico na ay Kristohanon. Ang akong gipamatuod ang balagtok, ang toko, ang tiki nga mahugaw sa Levitico nagpadayon hangtod karon kay di man ko hugawon pareha nimo. So muuyon kagaron nga gigamit nimo ang Levitico Kapitulo 11 versikulo 7 bisan tuod og dili mabasa ang pulong Kristohanon. Okay, ang akong tema wa ko nagpamatuod nga mabasa ang Kristohanon sa Levitico 11. Ang akong tema nga ang toko, ang talokto, ang balagtok dili pakaon sa Levitico 11 kay hugaw hangtod karon kay di ko hugawan pareha nimo. Kinsay giingnan sa Levitico Kapitulo 11 versikulo 7 Kristiyanos Israelita. Tawag na ko, ang mga taong limpyado dili pareha nimo. Kristiyanos Israelita. Ang mga taong limpyado dili pareha nimo. So muuyon ka nga ang Israelita giingnan. Ang ako ngayonan, ang diingnan, ang dili hugawan. Ang Israelita. Ang dili hugawan. Israelita Ang Kristiyano. dili hugawan. So ang Israelita Kristiyano. Ang dili hugawan. Okay. Okay. Okay, daw sa lang oras, bad. Sige, padayon. Time na? Time na gid. Karon na ko tong kuangi sangat sa imo. Okay. Human to na for question naman ang Okay, time na no ang sa oras sa pagpangutana na upos na ang 8 minutos no sa maong ni Brother Mitchell nga gipangutana no sa affirmative side. Doon ay panultion nga Then nagkayo. atong ihatag na sa pagpamatuod sa sa negative side nga si Brother Kenneth Bustamante sa Catholic Faith Bunay Defender. panultion nga nagkanayon. Nun putis isiduturnum koinon sa best esse veritas. Way pangatarungan nga mulungtad kon kiniwa sa kamatuoran magsugad. Ang gigamit sa tong pinangga sa pagpabarog sa tima, pamatud-an ko nga ang tanang mahugaw nga mananap sa daang tugon. Dili ipakaon nagpadayon nga mahugaw og dili ipakaon hangtod sa panahong Kristohanon sumala sa Biblia. Kung mahimdo mga pinatin kay igsuuna ng akong pangutanang katapusan ng ingon, doon na ba'y mga Kristohanon ang giingnan ng nga kay ang tima, doon na may alang hangtod sa panahon sa Kristohanon. Ang atong pinangga wa mutubag sa direkta. Pero sa katapusan niyang pamulong mga binating kay igsuunan nga wala gi Kristohanon ato gumikan kay ang giingnan diha mga Israelita. Dapat giilista niya ang tima giingon pamatud-an ko ang tanang mahugaw nga mananap sa lang tugon dili pagkaon alang sa mga Israelita. Nga naman, gumikan kay wa man mabasa dito pulong Kristiyano o Kristohanon. Now, ang pangutana, may barog ba ang tima? May barog ang tima mga binating kay igsuunan kay kining gipamatud-an niya nga hangtod sa panahon sa mga Kristohanon. Man niya napamatud siyang gigamit nga Levitico Kapitulo 11 versikulo 7, Levitico Kapitulo 11 versikulo 46 ngadto sa 47. Nganong di man siya mo dagan sa Levitico Kapitulo 11 versikulo 1 nga tusunahan nga ang gihisgutan diha mga Israelihanon diay. So wala pa diha ang panahong Kristohanon. Nga naman, ang panahong Kristohanon naanan na sa bagong tugon. Og wa gyud mo makanungog nga atong pinangga migamit og
bagong tugon nga nasulat sa Biblia sa iyang pagpabarog. Di ba? Naabay Kristohanon sa nang tugon. Wapay Kristohanon na nang naamo bitaw na kung ato mo nang makitaan sa video paminawa-tanawan ninyo nga miangkon siya nga walay Kristohanon anang naa. Ang pangutana kung dunay Kristohanon kinsa kahingala no? Kung dunay Kristohanon na anang panahon na? Ang atong unang pangutana wa pa mauga sa yang mga ngabil nga giingon niya nga ang baboy hugaw ang tanang mananap nga mahugaw nagpabiling hugaw hangtod sa panahong Kristohanon. Ang atong pinangga mura og kining isda nga mikisi-kisi samtang naigo sa pana sa pag-ingon nato sa paghabhab ni Ellen White og ni James White og baboy. Unsa ilang gikaon ani? Hugaw ni Olimpio. Wa ba na stima? Ang atong pinangga mingon nga wa sa timang pangutana. Pero ang atong moderator mediklara nga kining pangutana di ay naa sa tima. Now kung hugaw ang baboy, ang ilang founder nga si Ellen G. White mikaon magbaboy. Ang pangutana, hugaw to ilang gikaon di. Kung atod pa niya, why problema kung mikaon sila di walay diwat eh. Kaya even do ang inyong founder maday mikaog baboy. Niya sa itong mga kamot ang Adventist Review o kining niya gayon. Atong basahon ang maong pahinanoy nga gayon. James and Ellen White mihabhab og baboy. Ang pangutana nang naa karon, mikaon man og baboy ang inyong mga founder? Di ba? Unya ang atong pinangga mikisi-kisi ini nga pangutana. Busa bantayan ninyo ang tima mga binating kaigsunan nga giingon niya sumala sa mga Kristohanon. Okay, sumala man sa mga Kristohanon, ang kanang naa kinahanglan pamatud-an niya sa Levitico nga duna nay Kristohanon. Unya wa niya naman pamatud nga dunay Kristohanon. Busa kamo mga 70 Adventist diha, ingna ang inyong pastor nganong mikaon magbaboy ang atong founder nga hugaw maghani. Dapat isang iyaw po ni sa mga pastor nga sakop sa 70 Adventist Church. Busa giingon sa dinhi siyang libro mga panabot gikan sa basahon ni Isaias sa pahina 53 masukad sa pagtuli o istrikto nga pagsunod sa mga seremonyal nga balaod mo Objection, Mr. Moderator, objection. Okay, bad. Ang atong tema sumala sa Biblia. Ang iyang gigamit dili na Biblia. Mr. Moderator, objection kay wa gyud ta dere gatud nagagamit og referensya. Sumala sa Biblia. Mao bitaw ni nga ato ra siyang gihatagan pasagdan lang kay ato lang na siya pasagdan unta. Pero kay wa naman gigamit og Biblia. Ang iyang ni-deny ang akong tema sumala sa Biblia. Nga ang balagtok ho hinlo na, ang tuko hinlo na, ang tiki hinlo na, wa man tay referensya. Okay, Mr. Objection na Mr. Moderator. Okay, bad. Asa objection mo na? Tubag niyo sa objection niya, Mr. Moderator. Ako nang objection di na ngay mo tubag. Mr. Okay, bad. Moderator, ialangay ka, mo badlong ana, or imo ba nang ipadayon nga sumala man sa Biblia ra ang atong tema. Ang objection gisangat niya sa moderator usa do na kay katungod kung Okay, pagkangon bada. ba kun imo sa pagpadayon Okay, nga bada. Nicolay kay mo man trabaho sa moderator ang imong mura mag ang imong katungod mao ang pagkuan kung paundangon ba ko sa pagbasa ini niya nga wa man mahisulat siyang tema nga way labot referensya gani. Excuse me, Mr. Ang Moderator. iyang tema way tunda. Objection sa. Ay, isa pa. Basta gani sa debate, kung apelong referensya, sumala sa Biblia o sa referensya. Gusto mo dahil mo gamit ang referensya, wala ipabutan. Okay. Okay, bad. Walay pag-ingon ganing sumala sa Biblia, wa na period na diha ang tema. Okay. Na sumala sa Biblia. Okay, bad. Og di niya masupak sa Biblia, mo angkon sa siyang, di na ako na masupak sumala sa Biblia, kay tugutan akong referensya. Okay, objection Okay, Mr. bad. Moderator. Okay, Matod bad. niya nga gituldukan daw niya ang tema. So palikog tanaw gituldukan ba? Mr. Moderator, natapos diha sumala sa Biblia. Sumala sa Biblia. Sumala sa Biblia. Og iyang ang konondaan nga dili na niya masupak ang akong tema sumala sa Biblia, tugutan akong referensya. Okay, ako ipatubag na ko niya na ba nga bahin ba ko na nagtuldok gon diya ako Adi, tanong lang. bas may tondo kong sama wala kay way sumpay natapos diha. Eh, pag-ingon ng kwan, murag kaniyang- Excuse me, Mr. Moderator. Excuse me, sir. Excuse me. Abad, Sa Mr. kahanginan, Okay. ayaw pagpaila na kayo. Ang atong karoon lang ni. Okay. Ang tema sumala sa Biblia.
way labot referensya. Bisag di mo nakabutang walay labot, pag iyong sumala sa Biblia, kay nga pa referensya, sumala sa Biblia o sa referensya. O dili ka, muna nga, ikaw may moderator, ikaw mo imong hatag o pamalaw na ni. Pero, kung ang kono niya, ako, hular ko niya, nga dili na ako masupak ang imong tema sumala sa Biblia, tugutan ako ang referensya. Okay. Okay, bad. Mr. Moderator, mato niya kaganihan nga, doon na daw tuldok. So kung pangutana anang na, Wala tuldok, wala. nga away tuldok, o sige. Mr. Moderator, nasumpay wala. Why sumpay Ah, okay. Ang pangutana, sugot ko, mali ako objection, sugot ko nga mo gamit siya ang referensya. Basta, mo angkon siya sa kanginan nga di niya masupak ang akong tema sumala sa Biblia. Okay. Okay, ang tiba nga kuan, wa kayo gipa napaklaro gyud nato, no? Kay tungod kay way tuldok, mo na nga dunay kanang kitawag na to ba nga wa kay napaklaro. Mo na nga Mr. subject siya gyud sa Ay, kuwan. siya, Mr. Moderator. Subject siya sa mga Lagi. kayo. Okay. Objection ha, objection. Okay, objection ha. Okay, bad, no? Kung white tuldok, wa nagpasabot nga pwede referensya. Klaro? Kay sa tema, sa debate, basta iapil ang referensya o ang referensya. Mao na, Mr. Moderator. Pero, ako, makialayon man ta. Okay, Sugot man ta. Basta, ang konon sa niya, nga di niya masupak ang akong tema, biblically. Pero ngayon siya, okay, Brother Mitchell, di na ako masupak ang imong tema, biblically. Okay, ako tugot ang gamit referensya. Pero dili niya, ang konon sa, di na ako pagkabait sa referensya. Okay, bad ganit sa Kaganihar siya tinubag sa kung paggamit sa referensya. Yeah, bad. O niya, matod pa niya nga, doon na daw tuldok, o niya, way tuldok, ang naso, doon na sumpay, Mr. Moderator. Mr. Moderator! Ay, sagsapaw, Excuse me, Brad. excuse me. Ay, sagsapaw, Brad. Excuse me. Okay, bad Mr. ganit. Moderator. Excuse me. Ay, sagsapaw, Ako sa Brad. excuse me. Objection sa. Ayaw. Objection sa. Objection. Ayaw, sapaw. Istorya ba? Hindi, objection sa ko. Pag ingon niya Nasa- naisumpay. Okay, bad. Excuse me. Okay, bad. Akong kuha niyang punto. Akong pahimugatan nga, ang atong balao, dili mo sapaw sa mtang kasulti. Ang pikas. Ang ilang pag-ingon. Objection, Mr. Moderator, ha? Ayaw. Objection, Mr. Moderator. Nasa tima na to nga, o sa balaod, hindi mo sapaw sa mtang kasulti ko. Oh, mamagita na, oh. Ang akong gisulti, ang naganihara siya tinubag sa referensya. Ganihara kong ginamit sa referensya, iyang gitubad ning referensya. Unya karon ba siya mo reklamo, Mr. Moderator, nga way labot referensya? Ay, sagsapaw. Unya, ikaduha sab, matod pa niya, doon ako naituldok, unya akong busa, way tuldok ka nang nabusa na isumpay, wa gi specific ng way labot referensya ng nga. Objection na dito. Okay, bad. Okay. Ona. Bad bitch. Ang iyang pangutana ganiha, akong giingon, walay James White o Mrs. White. Okay. Nasa oh. tema. Tungod kay walay labot referensya akong gipagdan pero imong gitugutan nga pwede pangutana. Oh. Okay, klaro? Oh. Okay, anong ba yung kakinan? Ikaduha. Pag ingon niya nga naisumpay ang akong tema nga sumala sa Biblia, basa ako ng Mr. Moderator aron mayroon sa mga tao karon. Basa sa Biblia, sa kahanginan ang atong tema, pag ingong sumala sa Biblia, na pa may sumpay. Okay, ako basahon Ah. no, kay doon naman tayo gingon dili nga ang moderator ang mabasa kung doon ay basahon, no? Okay. Okay, pamatudaan ko nga ang baboy ug ang tanang mahugaw nga mga mananap sa daang tugon nga dili ipakaon nagpadayon nga mahugaw ug dili ipakaon hangtod sa panahon nga Kristohanon sumala sa Biblia. Lain sumpay wala. Wa gindi sumpay. Okay, maraming salamat. Sunod pangutana. Okay, Okay, bad. tinahod nga moderator, gi-specific ba diha way labot referensya? Wala na kay Ay, sapaw. Excuse me, Mr. Moderator. Ay, sapaw, Brad. Bademits, Naana sa bademits. ato ang Kadyan, pamalaon. Naana sa ato ang pamalaon. Kaya gani nga naman gud siya tinubag og referensya. Busa kining ni ama murag mahalangan man sa ini maong referensya nga akong pagagamit. Excuse me, Mr. Moderator. Ay, sagsapaw ni. Excuse me, Wala pa ko Mr. naman Bad, permits. Excuse me, Bad. Mr. Moderator. Bad kinet. Okay. Okay, bad. Excuse me. Ako na siyang giingnan. Tugutan ako siya nga mogamit og referensya. Di ko mahadlok bisag unsang referensya ha. Basta iyang ang konon nga di niya masupak ang akong tema biblically. Okay. Okay, una na isip na. Di sumala mag Biblia ang tema. Wala gid ang kon Mr. kayo. Moderator, naatay balaod. Sumala bitaw. sa Biblia ra ang tema. Oh. Unya imong gitugutan nga mogamit og referensya. Wa magkailan pa ko nga. Wala. Yes ko tan kadjot lang ba Sige, sige. Gingon tan ni diri nga sumala sa Biblia o way labot referensya. Okay, paklaro ba? Mr. Moderator, Okay. basta gani apilan og referensya, ingnon ang tema. Pamatodan ko nga ang baboy ug ang tanang hugang mananap nga sa daang tugon nagpadayon nga hugang mananap hangtod og di pagkaon sa bagong tugon hangtod sa panahon Kristohanon sumala sa Biblia og mga referensya. Kun kana. Oh, wala gid ang dagan kay mga kuan. Mabitaw na nga kay walay sumpay. Iya sang supak, iya sang angkonon nga dili niya o tawag sa tanang
Galisod na? Ay, Okay. Muna. Ato na yatag sa lain pangutana kay sa objection naman Ikaw na. ang tanaw. Paano ba? Paano ba katbang? Pamayag, pamayag. Okay, ako. Okay. Okay, bad mitch ka dyan lang ba? Mera, niya. Sige. Ang ako diha, nitugot ko niya, tugutan ako siya nga mo gamit ang referensya. Oo. Basta, ang kono niya, nga dili siya makadinay sa akong tema biblically. Ang kono siya, ba't dili na ako na madinay biblically? Dagan ko sa referensya. Okay, bad Kenneth. Okay. Okay, Ang matong paniagan niya gibutang-utangan niya ang tema Mr. Moderator nga referensya ra. Unya wa na to naisgutan diha nga referensya ra. Busa ang ngayon gid na mo gamit ang referensya gumikan kay ila man ipagtulo ng Seventh-day Adventist ang referensya unya wa gyud gingon diha nga nga Biblia ra. Mr. Moderator, usbo na ako. Okay, bad. Diigyo ko mababag sa paggamit niyang referensya. Okay. Hangtod, iyang ang konon na di niya masupak biblically ang akong tema. Klaro? Okay. Okay, bad. Padayon, bad. Okay. Matol pa sa pinangga nga dili kuno ta tugutan sa paggamit og referensya musugot siya kun ang maong tema pamayag ni bro o kung ang maong tema di na ko masupak sa Biblia. Unsaon pagbarog ng tema nga wa may gisgutang Kristohanon sa Levitico kapitulo 11 bersikulo 1 ngadto sa unahan nga gigamit. Di ba? O atong pinangga makitabla man nga ang nahitabo diha nga miyangko naman ka nga ilabot Kristiyano wa man ang magkabarog. O niya kining referensya nga atong gigamit nila mga pinangga quote ni sa Biblia. Excuse me, Mr. Moderator. Ang kunon Okay, sa bad. niya objection. Ang kunon sa niya nga di niya masupak ang akong tema biblically kay nagamit na pong referensya. Dagan kong referensya sa Katoliko nga nagtudlo nga dili pa kaumaboy. Wala ko dada tungod kay sumalas Biblia ang tema. Okay, Ano, Mr. Moderator, ni atas formal debate. Sumala sa Biblia ang tema. Ang kunon sa niya nga dili nako masupak ang imong tema biblically kay tugutan ako nga puro referensya. Okay, kana ang bahin ko na nga dili magtugot, laang na nako na nakadepende. Mo na nga kana gipadayon nato na tungod kay bahin lagi sa tema nga wa kay Mr. Moderator, naabay may referensya sumala sa biya atong tema diha. wala bitaw diferensya diri. Ano mag-ibog tugutan? Mabitaw ng ningong ko. Dili ko mahadlok mo gamit sa referensya. Basta ang kono niya publiko nga dili niya masupak ang akong tema biblikal. Okay, ate padayon ni Brother Kenneth to. Kasi sumala naman sa Biblia. Okay, bad way so. Salamat kay tinawag Okay, ng Brother moderator. Kenneth. Murag ka muna may nagdebate kay gasupak-supak naman ni sa moderator nga atong binangga padayon ta. Okay, Brother Kenneth. Okay? Ang giingon din sa Kulusas. Excuse me, Naunsa man nga atong binangga. Excuse me, Mr. Kulusas sa kung basahon Bermits. Excuse me, Mr. Moderator. Ayaw pa, Excuse me, Mr. Moderator. Okay, bad Mitch. Ang iyang gibasa lagi referensya. Aga ko laging kondisyon dire. Ang konon sa niya on the air na di niya matusupak ang akong tema biblically kaya ako tukutan siya. Mo na kaganihan na nagpadayon naman tayo ng diferensya gamit. Excuse me, ako affirmative. Oh. Mobito na nga akong gipagdagan niya pamahayag sumala na di gamit ang referensya ka West, ma. Mo na ngaya lagi Mobito na Mr. Moderator kaya ang atong tema sumala man sa Biblia busa nas imong katungod ka na. Pero gibo ng tagaan na pabasaw ni mong referensya klaro ka sa kahanginan kaya ang tema sumala naman sa Biblia God. mo na nga Excuse me, munang ningong ko pagsunte, ang kunon sa niya na sa kahanginan na di niya masupak biblically ang tema. Kaya ako tagaan siya. Okay. Okay, Brother Kenneth. So ang atong moderator naman hinoy na himong katbang ning atong pinanggang affirmative side. Nga dili man ta sila mo'y magdebate ang moderator man iyang debate Excuse me, hinon. Mr. Moderator, ang iyang katungdanan pagpabarog sa timo. Okay, Brother Komentaryo. Dili, pagkomentaryo. Di ko Brother mababarog Kenneth. Bermits. Excuse me, out. Ang iyang katungdanan pagsepak sa timo. Oh, dili kay pagkomentaryo. Okay, So, brother. kaya ang tema. Okay, Brother Kenneth, I like komentaryo ha. Okay. Brother Kenneth. Ang tema gaingon nga sumala sa Biblia. Start the time na ha. Matod niya kaganiha nga Biblia ra. Wa gyud giingon diha nga Biblia ra. Mantuin yung ba? Di ba? Kung mga binating kaigsunan, nganong mahadlok man sila sa paggamit ng referensya nga makapanubag man ta sila ining niya. Ang atong moderator kadayon nga gitugutan na niya paggamit og referensya kay ganina ra ta ginamit sa referensya. Ang akong gibasa kay ganiha, Kulusas kapitulo 2 bersikulo 16 kato sa 17 ulbor yung kaspas tong pinangga. Referensya bago nang nasa Kulusas. Ay, naunsa man ni atong pinangga, unsa man ni mabasa sa Kulusas Brad Ken, giingon. Ang gingon din sa Kulusas
sa ilang libro nga gisulat Excuse ang me, Mr. Kulusas. Moderator. Libro na po. Ang ako lagi diha. Ang ato, excuse me lagi. Okay, bad bitch. Ang ato lagi diha. Ang kunon sa niyas kahanginan. Datang oras. Ikaturas. Ang kunon niyas kahanginan nga di niya masupak biblically ang akong tema. Katugutan ako. Ang kunon sa niya. Okay. Ipaangkot sa Mr. Moderator. Ipaangkot sa nga dili niya masupak biblically akong tema. Kaya tugutan ako sa referensya. Okay, ang mga tao na mo kuan na. Bitaw na. Mutugot ka nga mugamit og referensya bisag wala sistema. Pero ang pangutan na sa akong object mo nga nagingon ko ipaangkon sa niya aron matugutan siya pag gamit og referensya ipaangkon niya nga ang akong tema dili niya masupak biblikal. Wala nga kagaliha, daghan na kay ang higayon nga ato na ginatugutan ng referensya. Okay. Tungod kay wala gina nga ang tema wa kay makuan. Wala nga ipadayon na kay gakutlo mo sa bersikulo po do. Mr. Moderator, if you objection Mr. Moderator, objection Objection sige. Ang ato dire nga sumala sa Biblia ang tema wata na hadlok og referensya apan gusto nato edukaron ang debate ang tigpaminaw kay sumala ra sa Biblia very irrelevant ang reference. Wala nga dili po ka Excuse me, makakuan. ang punto lagi diha kay walay sumala sa referensya diha irrelevant ang reference pero iyang ang kunon nga di niya masupak biblically ang akong tema di ata tugutan. Okay, padayon na lang ba kay na. Okay. Ang atong pinangga medyo miuknol gyud siya sa paggamit natong referensya. So, linita atong tugutan na lang sa way pag-uyon natong pinangga nga di ta mo gamit og referensya pero ang atong moderator maingon nga kinahanglan mo nga ang referensya tugutan. So atong pamahayag dunay gamay nga oras. Dili na ko basahon ang naa sa Kulusas kapitulo 2 bersikulo 17 nga gikomentaryohan sa libro. Kay gaingon mo gud ang libro nga ang unsa mang bahin sa sistema seremonial gisibo sa paghisgot sa landong ni Kristo busa natapos na sa cross. Ang tubag nila Kulusas 2:16 gaingon nga tungod niini walay bisan kinsa magahukom unta kaninyo sa kalanunon. Unsay pangutana sa ilaang gitawag natong libro kay unsay mga bahin sa sistema Mr. seremonial Moderator! nga gisibot Excuse me, sa paghisgot sa landong Objection! ni Kristo Objection! o natapos Objection! na sa cross. Objection! Bagay kining. Objection! Okay, objection. Kasi agulo niya akong kaatbang. Objection, Mr. Ang akong President. pangutana, ang akong objection mo na ang referensya, tugutan na to, basta. Personal. Abe, kapag kasma, personal mo ko tugutan niya. Ang akong, Mr. Moderator, man eh. Akong tugutan sa referensya, ang kunon sa niya, di niya masupag biblikal ang akong tema. Wala nga tulay padayon na yang kuan kay O, di mo tugutan siya ang referensya, di gawas sa akong pagtugot. Ako yung kadibate niya. So, bala, excuse me, Mr. Moderator. Excuse me, Mr. Moderator. okay. 35 seconds. Ipaangkon sa niya nga di niya masupak biblikali akong tema kitugutan nato na haron ba magiyahan ang mga tao sa eksaktong pamagis debate. Lahi na to gaganihan no mo padayon na ba. Salamat kayo. Gigamit niya ang Levitico kapitulo 11 bersikulo 1 mga binating kaigsunan nga kining ni ang paggamit niya gipamatud-an niya nga ang mahugaw nga mananap ng iyang gibasa sa Levitico kapitulo 1 bersikulo Levitico kapitulo 11 bersikulo 7 reperado daw ni sa mga Kristohanon. So paliw kog basa sa inyong mga Biblia pinanggang igsuon nga naminaw karon bisan mga 70 Adventist. Kung doon na ba'y Kristohanon ang giingnan na nga, kay kung doon ay Kristohanon ang giingnan na nga, may barog ang tima. Ang tima gaingon nga kamapatudan niya nga ang tanang mahugaw nga mananap sa daang tugon dili pagkaon nagpadayon nga mahugaw og dili pagkaon nangtod sa panahong Kristohanon sumala sa Biblia way nabasa ang Kristohanon dinhi sa Levitico kapitulo 11 bersikulo 1 ngadto sa unahan nga gigamit busa nabangkaruti ang atong pinangga sa pagbatuod sa tima nga wa gayud makabarog. Okay, ilang komentaryo lang no labang karuti. Ilang komentaryo. Sige, mangutana ta. Okay, pangutana na. Okay. Brother Mitchell. Unang pangutana. Pag-ingong sa Dios sa Levitico 11:29-30 nga ang balagtok hugaw uyonan supakon. Yan tubag. Ang tima nimo sumala sa mga Kristohanon ang giingnan diana walay Kristohanon sumala nimo busa dili na barato. Ang akong pangutana kay di man para nato imo na ang kunon mo kaong kag balagtok. Niyang tubag, ang giisgutan diha nga gihatagan sa sugo mo ang Israelitehanon unya way labot anang naa mga Kristohanon giangkon nimo kaganiya busa wa tay labot anang naa. Ay wa man kay labot ani mo kaong kag balagtok. Niyang tubag, ang mukaon kog balagto kung Okay. nailay makidungan ka. Sunod Kay na, giingon sunod. kay giingon sa iyong libro nga ang tanang mga kalanon gitapos na dito sa cross katong gidili nga mga kalanon. Mukaon ko kung ikaw una kay iyong libro gaingon. Sunod ko kana. Okay. Ang ako nga pangutana salamat kay mukaon naman kag balagtok karon.
Limpyado nga pagkatao o hugawan. Niya ang tubag, mukaon ko kung ikaw una. Kay gayon ang inyong ang inyong libro nga gitapos na dito sa krus o kay gitapos sa krus. Apil og kaon Bermets kay inyong libro gayon. Sunod pangutana. Nagpamatuod ko nga ang balagtok hugaw kay mukaon ko o nagpamatuod ko nga ang baboy ang balagtok hugaw kay di ko mukaon ikaw di akong pagkanon. Ang inyong libro gayon. Excuse me, Mr. Moderator. Okay, Ang akong tema, sumalas Biblia, wa ko na sa among libro. Ang akong pangutana, niya dili sa among libro. Ang akong pangutana, Okay. nagpamatuod ba ko nga ang balagtok hugaw, sumalas Biblia, kay mukaon ko, o nagpamatuod ko, kay ikaw na akong pagkanon. Niya ang tubag ako, Okay, Kristohanon bakit ko anang naa. Unya, way labot ang mga Kristohanon, gisgutan sa Levitico, Kapitulo 11. Way labot ang Kristohanon, niya giingon sa iyong libro, gitapos na ikaw una kaon. Gitapos na Mga, sumalas yung Mr. libro. Moderator, wa Okay, ko na Brother nakala Max. sa among libro. Okay. Ang akong pangutana, mukaon na ba siya? Oh, ay, nagkiss ka sa libro, Brad. mukaon na ba siya nga nag-ingon mo na ang Biblia ang hugaw na ang ipamatod ang kaya di ko mukaon. Nga ano bang manabla siya? Kaya di ko pa rin ang hugawan. Ang akong pangutana, kaya iya mag-isupak ni Jesus, dili na personal. Kaya gisupak ang tema. Dati, Okay. relevant. Ang akong pangutana, mauni. Kaya iya naman gisupak ang balagtok hugaw. Dili ipakaon. Iya naman ang kunon nga mukaon na siya balagtok. Okay, Akong bakit tubag, nito? akong tubag ang gisgutan sa komentaryo sa Kolusas Kapitulo. Excuse me, Mr. Moderator. Ay, sagsapaw. Ang akong pangutana. Nagtatamban. Ay, boss, objection, Mr. Moderator. Wa ko nang utanag ko. Nagtatamban. Sa atong tema, Mr. Moderator, di mo sapo, gatubag ba? Oh, gatubag ba? Mr. Timekeeper, Gatubag napay pa. ko oras pagtubag? May object ko, may object. Oh, napay ko oras pagtubag. So ako, Excuse me, objection. akong tubagon. Okay, Brother Kenneth, na objection. Okay. Ang akong pangutana sa Leviticus 11:29-30. Oh. Napay. Ang akong pangutana sa Leviticus 11:29-30. Wa ko nang utanag kulong sa sa among libro. Ang akong pangutana kay mabasa man sa Leviticus 11:29-30 nga ang balagtok hugaw. Iya ba ni ng kanon ron? Kaya mag-isubak. Okay, bag kano mo na ko ang pangutana nga kano Ano mo. mo kaon dili? Okay, ni ang akong tubag tinaw kayo. Mukaon ko basta siya'y una. Kaya nga naman, ang ilang libro gayon, nga katong mga seremonya, kaniadto may tungod sa pagkaon, gitapos dito sa krus, busa ngayon silang mukaon, sila'y una anang naa. Mr. Moderator, mari akong pangutana sunod. Okay. Okay, bad mates. Nagpamatuod ko ani, objection sa na premise ani. Nagpamatuod ko ani before ko mangutana. Nagpamatuod ko ani kay di ko mukaon. Ang akong pangutana niya, siya man kay di mo pwede kaming duha ni ini mo supak sa akong tima. Ako nagdiga magtima ako mo supak. Ang akong pangutana niya mao ni kay giya man gisupak nga ang balagtok hugaw og di ipakaon. Munang mangutana ko niya. Mangutana ko niya di sa kamangamong ko kay di man ko pa na hugawan. Kay di pa siya hugawan musos uyon siya na ni timaha. Muning nangutana ko niya kay supa ka man nga ang balagtok dili ipakaon kay hugaw. Mukaon na ba karog balagtok? Okay, niyan Okay, tubag. bad Kenneth. Akong tubag tinaw, balik ang pangutana, akong tubag tinaw kayo. Mukaon ko kung sila'y una, kay katong gisgutan niyang bawal, kaniadtong gidili, matod silang libro, giinuan na gitapos sa krus, sila'y unang kaon na lang na. Sunod pangutana Mr. Kenneth. Okay. Sa imong pag-angkon nga mukaon ka nagbalagtok. Alang nimo hugawan kang pagkatao limpyado. Mukaon ko kung ikaw una, Bermets, kay giingon sa iyong libro, gitapos na to dito sa cross, ikaw unang hugawan, kay kamo may unang pagan una ko, kay iyon yung Yes. libro, nga kining Okay, IAS, gitapos na dito sa cross, busa kamoy unang gaon, kay yung libro, giingon, nga katong ginili, kay neto gitapos sa cross, pagkaon, Bermets, kay saluhan tika. Mr. Kenneth. Okay? Ako ning gipamatudan kay di ko parehan imong hugawan ayaw ko kapila-pila ang ayaw ko Objection, Mr. Moderator. Okay, okay. Pangutana! Ako pangutana Pangutana. sa imong pag-ingon nga imong angkonon nga mukaon ka sa Okay. bato Oh. hugawan ka pagkatao limpyado. Niyang tubag. Ako nang gitubag ang pangutana. Nga gaingon sa inyong libro nga katong mahugaw nga imong giskwitgan nga mananap. Gitapos na dito sa krus. Ikaw una o kauna nang naa kay inyong libro gaingon gitapos na sa krus. So nagpangutana Okay, bad mates. matod nimo 4 minutes pa, 4 minutes. matod pa nimo nga ang baboy dili mabasa sa bagong tugon nga hugaw og di pagkaon. Kung mabasa nako pildi ka. Kung mabasa sa Biblia, pildi ka. Kung mabasa sa Biblia nga Pildi ka. nga Sa bagong tugon nga ang baboy hugaw og di pagkaon. Pildi ka. sa bagong tugon. Bagong tugon. Okay. Ang objection Mr. Pildi ka. Objection Mr. Okay, Moderator. Dami kasamutan. Dili pangutana nga iya is Okay. Okay, bad Kenneth. Ang iyang panguta, ang iyang tima, ang iyang sulti ka Okay, bad Kenneth. dili mabasa sa bagong tugon ang baboy, dili pakaon. Kondisyon, Kay hugaw. kondisyon. Ang akong panguta na kondisyon. Okay, kondisyon. Kung mabasa nako na letra por letra ang baboy hugaw og dili pakaon sa bagong tugon, pildi ba siya? Pirmahanay. Okay.
Mr. Moderator, Okay, Brad Kenneth. ang atong balaod palihog Oo. kog tanaw sa balaod gaingon diha nga hilngon ang bisan unsa nga gamiton, di ba? Oo, na. Palihog kog basa, Mr. Moderator, mas mayong hilngon daan. Kondisyon! Kondisyon! Kung dili mo, Wala ko mahuman, wala ko kami mahuman. Okay, Brad Mitchell, lang. Palihog ko, Mr. Moderator, palihog ko stima. Ang palihog ko sa atong balaod. Ang balaod gaingon katong tanawon ang bisan unsa Ang moderator ang gamiton. mabasa kung adunay basahon na Oo. tunda. Unsa daw? Ang moderator mubasa, busa ipabasa una sa moderator. Mr. Moderator, ang balaod lang ingon. Ipabasa sa moderator. Pero, mani ako, Mr. Moderator, ikaw ang papasahon. Basta mo pirmadaan siya na kung mabasa nga ang baboy litra por litra, dili ipakaon og hugaw sa bagong tugon, pildi siya. O dili mabasa, pildi ko. Okay, akong ikakuan na ni Brad nga bisag dili na ta magpirmahay nga kuan. Ano? Pangalan Ay, nga supak. pangalan nga Moderator, nagpamatuod ta din eh. Ito, atong moderator. Nagpamatuod ka. Mo na ang atong mga nasa kahanginan nga manaminaw, sila na mo hukom niya. O lagi, pero, ane, dili sa papirmahan. Pero kung kung mabasa na ako litra por litra ang baboy hugaw, Basta wala mga ni. kung mabasa na ako litra por litra sa bagong tugon ang baboy hugaw, pildi siya. Ang gulo niya. Oh, na mga tao lagi na. Useless. Okay, sunod. Iba ng pangutana. Sige, Hindi, Bato. panayin akong pangutana. Okay, panayin ang pangutana. Okay. Ayun. Panayin akong pangutana. Pila? 3 minutes pa. 3 minutes. Dahil salamat. Okay. Pagkuhan niyo ito. Okay, sunod pangutana. Kay supa ka man sa akong tema. Nga ang tanang gagmayng mga mananap nga mga pak-an nga upat ang tiil sama sa langaw, salmas lamok, pulgas, dili ipakaon. Imo na ba nilo ang kunon nga kanon na ninimo ron? Niya ang tumag ang giingon pangutanas tong pinangga muyon ko kung sila'y una kay giingon din nga gitapos na dito sa cross, so balik ang pangutana, Brad Mitch, muyon ko anang naa basta ikaw una. Okay. Kaya ang mga ginili nga kalanon dito sa daang tugon matod sa inyong libro gitapos na sa cross ang maong mga seremonyas, ikaw una. Sunod pangutana, makabasa ba ka sa among libro? Kay sige mo kag libro, God. Kami pa una kay naguda among libro. Pangutana. O pangutana. Okay. Makabasa ba ka sa among libro nga gatudlo mo nga ipakaon ang balagtok og talo tike og taroto nga imo manggingon nga pakanon mi nimo, makabasa ba ka dili? Tubag. Si Ellen G. White gani may kaon sa baboy. Excuse mo, Mr. Kaman. Okay, Brad, Ang akong pangutana balagtok. Okay. Ay naon sa Okay, Brad, ang pangutana na ba sa- Okay. Makabasa ka ba sa among libro gagatudlo ang among libro nga ipakaon ang balagtok? Ang diyan ng baboy mo sa taniya. Ang balagtok, tike og taloto, makabasa ka ba sa among libro nga ipakaon na? Okay, di na to nahong baboy kay allergy sa baboy. Atong tubag anang naa. Ang giingon dinhi sa inyong libro nga katong mga seremonya nga pagkaon kaniadto gitapos na dito sa cross. Ang gipasabot ining niya nga natapos na dito sa cross moong si Ellen G. White mikaon og baboy. Mr. Moderator, wag Okay, ko but- panangutan ng seremonyas. Oo. Ang akong pangutana, biro specific sa tema. Leviticus 11, 29:30, ang balagtok, Bawasa tike, ba? hugaw, di pakaon. Ang akong pangutana, kaya magkutingan nga, kung muna mo kaon, kay nasa inyong libro. Asa mabasa sa among libro nga gatudlo, ang among libro, nga ipakaon ang balagtok og tike. Okay, Brad. Ito ang mga pangutana David Brad. no? Ang Si- diskutan niya mahugaw nga pagkaon. Ang giingon dinhi silang libro nga katong mga mahugaw nga sistema seremonyal gihisgutan landong kato ni Kristo ug natapos dito sa cross unsa ni tungod niini walay bisan kinsa magahukom unta ganinyo sa kalanon mo ni ang gitapos sa cross sumala silang libro ang maong mga kalanon mao nang si Ellen G. White mihabhab og baboy. Ang akong pangutana, Mr. Moderator, Okay, Brad Bitts. dito bagong tulibagbag. Ang akong Okay, ilang komentaryo, Brad? ang akong pangutana, simple. Okay, oh. Leviticus 11, 29:30, nga ang balagtok, tike, hugaw. Ikaw, oh. Unya, nagingon siya, nga mukaon siya basta mo una, may kay gatudlo among libro. Libro. Klaros kahanginon. Oh. Ang akong pangutana, aron sa pagsukod sa iyang kamatinudanon, asa Ang mabasa libro. sa among libro nga gatudlo, ang among libro, nga ipakaon ang taloto, tuko, og balagtok. Okay, ang pangutana ni Brad Mitchell Brad Kenneth nga specific kayo, no? Nga specific to Brad nga doon na may mabasa nga taluto Oh. sa libro. Sa libro, Oh, nga muna nga, gatudlo ang among libro, Oh. ipakaon ba ang tuko, taloto, og balagtok. muna nga doon ay libro nga doon na siya gipangayo nga libro nga kung mabasa ba gid tong taluto ana nga gispecify gid siya. Okay. Brad Kenneth. Ang gisgutan niya nga mga taluto ug uban pa, mao kana ang gibawal kani adto
sa daang tugon. O kay kanang gibawal, mauna gitapos sa cross dinhi sa ilang libro nga hinungdan si Ellen G. White o si James White mihabhab og baboy. Sunod pangutana. Okay, Bad Mitch. Sunod pangutana, gukuro na to. Kay gisupak man ni Mrs. White nga ay, ang Levitico 11:29-30 nga ang toko og balagtok, hugaw, di pagkaon. Mabasa ba nimo sa Biblia sa referensya nga si Mrs. White ikaw talo og toko og balagtok? Niya ko ba? Mr. Moderator, ha? Okay, Bad Ang Mitch. pangutana klaro ha. Okay, Bad Mitch. Mabasa ba niya sa referensya na si Mrs. White ni kaog balagtok og toko og taluto? Okay, Oh my God, kay nabtan kag time. Okay, time na, Brad. Last. Brad Douglas. Doon na kung saan ka na ang summary, no? Ade, napasigan saan? Ay, wanay oras. Kaya ang oras na itong ikuan. Wala na isikan stand na Maro man to, affirmative, negative. Oh. Summary na lang na. Ang 1 kuan. minute and Kaya ang oras na to, Asa daw wala na ipagawa. Wala na kay- Pangutana. O O mo na nga, summary na lang. Okay. Mga pila ka... Okay, sa mga sa Bain- na parting words na eh? Oh, ano, oh. Sige. Atong yung mga kuan na lang, 5 minutes. Okay. Okay, atong yan Bueno, salamat kayo sa nindot nga debate na itabo sa DXDR. Unang-una akong pasalamatan atong station manager nga duna ni atong station manager duna ni gitawag na to og dako sad kayo nga kuan ba kahingawa nga mapadayag ang kamaturan. Kami nga mga broadcaster duna gyud mi lisensya nga huptan. Among lisensya nga huptan mo magabantay mo nga di kayo ko mo uyon sa gitawag niyag mga hugaw nga mga sinultian. Kay masig mo ni hinungdan nga muadaan kong lisensya. Maintahan nila itong pinangga kay wag yun ang lisensya sa KBP. Og busa dili mi mo gamit og mga ngilad nga mga pulo nga nang naa. Atong pinangga hugawan daw ko karon kinsa may hugawan. Dini silang libro giingon hitabo sa kadabusang mga adlaw. Kung kinsa may hugawan ining niya ang atong basahon. Ang hugawan kinsa apan wala magbaton si kadasig, magtugyan sa Dios sa masaubang simbahan, nadawat nila ang tunglo sa Dios. Unsa dag kinsa nagadawas tunglo sa Dios? Ang Seventh-day Adventist Church ang nagadawat sa tunglo sa Dios. Kung nagadawat sila sa tunglo sa Dios, kay wa man po sila nangaon kunuhay og hugaw. Impierno ba lang padulngan langit? Ang giingon din silang libro hitabo sa kadabusang mga panahon paminaw mga Seventh-day Adventist kini agig pagpangga na mo karinyo ng mga sakop simbahang Katoliko. Kung kinsa ba'y mayudyod sa impierno, ang giingon ining ni katubang nagkaon og hugaw o katong wala magkaog hugaw niya og ikaw kapirao mga Adventista nga dunay dagkong kahayag gibayaw ngadto sa langit sa punto sa kaygoyunan pagayudyuron sa impierno. Unsa daw? Pagayudyuron sa impierno ang Seventh-day Adventist bisan wa magkaon og mahugaw pero ang ilang founder si Ellen G. White mihabhab og baboy. Iya kong paangkunon nga pagkanon kuno niya itong gisgutan lang nga uban pa. Manong di man ka moingon nga pagkanon og baboy kalamian ang naa. Nganong dito man yung katong mga pangitaunon pa kayo nga naa may baboy diya sa atbang nagkarinderya diya. Nga ang inyong founder mikaon man og baboy. Karon kinsa may nawad-an og kinsa may matinonglo matod pa nila atong tiwason pagbasa. 2 minutes. Nasakop sa Iglesia del Septimo Dia. Nagtawag silang kaugalingon nga matinumanon sa kasuguan sa Dios. Nagtawag sila sa kaugalingon ha? Matinumanon sa sugo sa Dios. Apan mawala magbaton sa kadasig sa patugyan sa Dios. Sama sa wang simbahan kini daw sila mamahimong tinunglo sa Dios. Busa atong pinangga wa magkabarog ang tima kay wagi nabasa ang Kristohanon Levitico Kapitulo 11. Wagi Kristohanon natong na. Kung doon na pa'y Kristohanon natong na, magpabunyag kustong pinangga, doon na inini tubig diyang gamiton, pwede ba? Pero way nabasa nang na ang tima gayon, pamatud-an niya ang baboy, og tanang mahugaw nga mananap, nagpabilang mahugaw, hangtod sa panahon sa mga Kristohanon, wala magbasa si Brad Mitchell og nasulat sa bagong tugon nga panahon sa mga Kristohanon. Ang gibasa niya Levitico, panahon sa mga Israelita, way labot ang Kristohanon anang panahon na kay wa pay Kristohanon na og ang gidili diha sa maong Levitico mato silang libro gitapos na dito sa krus ni Kristo. Busa sila'y una kaon og hangaw og langaw. Busa ang atong pinangga nakapabarog lamang kung napamatud-an niya nga dunay Kristohanon gihisgutan dito sa Levitico. Kay mihabhab magbaboy si Ellen G. White, wa bagatudlo ang Seventh-day Adventist nga makaayo ang baboy. Haniya. Testimonies of the Church, Volume 1, page 5, gayon.
nga kini kunong baboy makapahimsog sa panglawas. Busa kitang mga Katoliko. Time bro, time. Okay, daghang salamat. Okay, natapos na ang oras sa pagsamari sa tugso nga si Brother Kenneth Bustamante sa Catholic Faith Defender. Ako ihatag ni Brother Mitchell Benilio sa Seventh-day Adventist Church. Daghang kay salamat sa atong kaatbang nga perting saga. Niabot na siya nga tinunglo ko ng Adventista, wa po niya basaha, nga ang Seventh-day Adventist ba tinunglo. Kaya bag sa referensya, no? Si Mrs. Red Gasolato niya, siya na po nag-ingon nga tinunglo ang Seventh-day Adventist, Persa Remedio. Atong basahan ng Biblia, no? Deuteronomio 27:26. Tinunglo ang dili magauyon sa pulong, ang sa mga pulong ni ini nga kasuguan aron sa pagtuman kanila. Kinsa tinunglo ang dili mutuman. Ang namato pa niya, ako dili gyud ko mapasipa nagsulti kaya ako'y KBP. Abot lang kung may bali ba po ning wa ko na ko'y lisensya sa KBP. Pataka-taka. Salmo 105